pa, dito sa may talamnanan. Ang koraksoy nga ako nadakpan, ginihimo kung alinagpang. Nagtabot ang mga bisita, kabarkada o sa inuman. Inagpang kung aturagsoy among ginsusuman. Inagpang kung aturagsoy sa sabaw ng alangoy-langoy. Inlaktan pakisang ginamos, pinamalhas ikamisang higop. Ang siling sang nakatilaw, sampagit ang timpada mo. Linakpang nga turagsoy kanamin gitro. Wow. May kaliguan pa saan? May kaliguan. Oh. May no? Oh, lali. Kuha na ilibol ba? Ilibol. So karon guys no, hapit na namin maluto, maglaway na mo. Hoy ni Mar, aysa, mag-ampo pa ta. Madali ko gutom, mas mura pa. Sumada. Sige, pwede na. Pwede na mo yan. Ya, kada kalma dong, kalma tumas dong. Ya, kada kalma dong, kalma tumas dong. Ya, kalma tumas dong, ya dong. Ato giningot doon ha. Grabe bilin ko. Enggak mau. Agak buka apa enggak? Ning. Ay, ay. Pala bag siniro. Mamas din, salamat din. Ikat-kat, hindi na agad. Ay, wala pa rin nakatawa. Ay, sorry. Lumiya ba timpla ng tuna lang? Ito ka daw. Umay! Matali umay! Ito guys. Umay! Hindi ko alam. Tumalay! Matali ba? Bukala pa ka tumay. Yan ka. Pag-ulan. Gata. Yun. Ito ka, tara na ako. Ilan na ako. Ito kanin. Tahan. Okay na.
Puro na vlog. Grabe, ang sarap. Ang galing guys. Dami ipanit guys. Wah, may sport. Dali, gitu lo ba? Ito. Grabe. Ito. Spicy. Go. Ba. Pakpak guys, ang lami, ang sarap. Nasan. Sana yan, nasan. Dali, ano. Yung pakpak niya guys, masarap talaga guys. Sana to, amo ko yun. Ato taas, ato taas. Sino ikat na nagtanong ka na sa akin na. Siyam na aloy. Para may makabaluan na gud. Siyam na. Ito guys. Ang balat guys. Abukala. Ang sarap ito guys. Siyam yan. Ano ba yun? Masarap talaga ito guys. Yung ano sa liig. Yung panit niya. Chicken. Ay, sarap ito na. Yung liig guys. Masarap talaga itong liig guys. Siyempre. Tukay. Hangat. Ito to lang.
Wala man. Alam kayo. Alak si yun. Paki-share na lang guys og like and subscribe.